Dali mo? Ay, misa, kay mag-ampo pa ta. Mahigugmaon namong amahan. Nagdaig kanimo og nagpasalamat kanimo sa tanang mga panalangin nga gihatag nimo kanamo matag adlaw. Labi na sa among kinabuhi, Panginoon. Ibayaw namo kini nga higayon sa mga tao nga nagkasinati sa daghang kahuyang ug kasubo. Hinaot nga panalinganan mo sila, Ginoo, sa pag-amping ug kabiso sa pag-atubang sa mga pagsulay nga ilang nasinati karon, Ginoo. Hinaot, Ginoo, nga magpadayon ka og paghatag og asa og protekta og hatagi sila og kadasig, Ginoo, nga sila wala nag-inusara kay anaa ka kanunay sa ilang kasing-kasing og una-una uban sa ilang pamilya og mga hinigugmang higala. Anaa ka kanila kanunay aron suportahan sila kanunay sa ilang kinabuhi, pagpadalipod ug pagluwas sa bisang unsang trahedya. Banday kami, Ginoo, kanunay nga unta dili kami mahilayo kanimo. Ipalayo kanamo ang mga mananintal ug ipalayo sabmi sa demonyo ug sa mga daotang buhat ug dili angay buhaton. Atagi kami kahayag kanunay, Ginoo, aron kami makabadayon sa among kinabuhi, Ginoo. Amen.